Hay mga kapurbida, kanindot ba ning ato ang ianhian karon? Niya kini diri sa Mantik, Tangkog City. Aside sa Panggilby opening, naapod ni padulong ko ni siya sa Panggilby. Kini nga terrace diri sa Mantik, Tangkog. Laag mo diri puhon mga kabida diri sa Mantik, Tangkog. Kay nindot kay mo madunggan ri mga tingog sa mga langgam, peaceful dayon. Uni sa kuan ka ng kining kuan sa dagat, kining balod. More madunggan mo